Kaya tayo. Naluoy ka na ko, sir. Kaya tayo 1,000 na. Kani 2,000. Ako, ma'am, magpasalamat ko inyong dako. Hindi mo kalimot na ko, ma'am. Ako, ma'am, wala pa gina inyong tabang. Patigil lisura na ko. Kaya labi na ron, init, wagi ko na. Ay, karon mga timtabang no, padulong ta sila Tatay Carlito. Kaso pasilong kami dire kay ulan ba. Wala tayo lang Tatay Carlito kay dito naman kumain. So, silong kami aning kwan. Purok kay ulan kayo. Napkan din ulan sa dalan pero dol-dol na ta. Yan. Nato na to ilang Tatay Carlito banda. Atong ihatod ang monthly allowance ni Tatay Carlito. Katabi sa tatay nga namunot bisag buta. So atong bisitahon karon. Kaso ulan pa. Oh, ulan. Dol-dol na lang unta. Naptan pa din bulan dala. Undang lagi ng ulan. Wala ng ulan. Ay, tatay dah. Nara. Amo bay pagabot pod. Diretso sa ko dire. Ana ta dire sa lang Tatay Carlito. Tay, may hapon. Naan na po ko tay. Ya, kumusta man tay? Aray. Mayong grasya, mayong hapon tay. Lord. Gikan man daw kaning lakaw, anak to sila dito. Dito pa, palit kong bugas. Ay, wala na kay bugas. Nagdala ba ko bugas tay, 10 kilo pod. Kay taga bulan man ko balik dire. Nya, kumusta dire tay? Wala na kay bugas. Pila kilo man eh? 4 naman. 4 kilo. Dito ka og Aurora Sentro? Wala, diara Commonwealth. Dire sa Commonwealth. Kaning shoot tao kato nang kuan gidala namo dire? Oo, mo na. Kanang sinina pod? Oo. Tayo no. Okay kayo kato nang na may gahatag na si ma'am. Wala na day kay bugas. Pod. Nay, gamay pala. Nay gamay nagpalit na lang pug kag utro. Palit ko. Wala day kag gahulat nga mubalik man ko. Di, kay, man, tama ka. Balo kanus Oo, nagdepende ra mo gud tayo magpadala to si Ma'am Pit. Balik ko dire basta naa siya padala. Unsa man radyo nimo matingog pa na eh. Tingog lagi pa mamatay ang pakusgan. Sa battery siguro tay. Di, bisag bago siya, sir. Kinanglan siya ginahinay lang siguro. Di siya gusto nga makapaminaw ang silingan. Dapat siya kan lang. Oo, daanan na yan. Daanan ng battery magkanuos naman. Unsa may sudan mo dire tay? Lagi sudan ako na bulad na. Bulad. Tagat akong pagumangkon. Gitagaan kag bulad. Muna balik mamunot po ka panalagsa na lang. Nagsala ko munot. Nahinay lang po, di lang po pugson. Kinanglan mo po tayo, exercise po kag pamunot kay og magsige po kag puyo dire sa balay, maluya ka na tay kay anad mo kag trabaho pasingot. Mao man ay kuan god. Basta magpundo ka kuan ang ugat ba dili maka-exercise. Lagi na kanang akong mga suki. Muari sila. Tanong ko lang sa mamunot ka? Sunahon kanila. Okay, mura mag nagkakita sila sa video na. Kita sila. Tanong kanila og mamunot pagkag dili. Munot, munot. Wa man tay lain pag ginabuhi niya. May na lang kay. Padadaan nga rin, mapas mo ka. Pero importante ana nga. Nahinay lang gud, exercise na lang po. Dili ba nga obligado jud nga mamunot kay walay bugas na. Obligado jud kay karon pasalamat na ni Ma'am Pit kay anak man to siya nga taga bulan siya padala mitas kaya pa niya. Salamat kita ni Ma'am Pit kay
Bisag 2,000 okay na kay na, may na lang yun, no? Oo. Okay. Ikaw ra pud usa ko dari. Importante man gyud bugas. Bugas yun. Wala na sudaan ko dog mag-utan lang. Oh, utan-utan. Isda ginagmay kapalit og tungag kilo. Kay pilang kilo aning kuan na bugasa imong napalit? Kuha na, 50 ka pini ba? 56. Ha? Tag 56. 56 lagi kay kuan mo no, puti mo gud. Pagkor tay. Kani kay ang kani nga bugas tay kay kuan man eh 570 pulo kilo ra ni tay. Salamat po ma'am nga ko rin Oh, pasalamat ni Ma'am Pit man to, ni Ma'am Pit Holmes ba? Holmes, oh, kay siya mo gyud nagpadala gid ani taga bulan nimo. Ato ning agi, akong kauban mo igahatod diri sa kwarta. Akong kauban mo ininganhi diri karon. Balikan ako. Da karon atong ihatag ang sobra kay napa may sobra ko diri. Dayon na apa day nagkwantay 3,000 ni tay. Kay naay nagpadala pod pasalamat ni Ma'am Labning. Ma'am, salamat kayo kay nagpadala po siya 1,000 kay kakita po siya sa video nimo. Salamat ni kuan. Dara tayo. Kaya tayo. Luloy sa na ko sir. Kaya tayo 1,000 na. Kani 2,000. Then kaning sobra ni tayo 430. Kato ning sobra sa bugas tayo ha. Oh. Ano tayo? Ay, panggasolina. Ayaw na tayo. Gudu gamay ra kay gasolina tayo. Pila ra gud 100 dool ra man kayo. Nanay sinsilyo tayo. Oh. Aham tong ulitin ning 30 mo kuno sinsilyo. Pasalamat ta tayo ha ni Ma'am Pit then ni Ma'am Labning. Mao mayang ngalan gud sa Facebook. O kabalog unsay pangalan gyud tinuod. Daghang kay salamat Ma'am Pit Holmes kay Ma'am Labning, daghang kay salamat ang inyong gipadala. Ito nang nahatag ni tatay. Dahil gipalitan lang po natin sa tatay bugas kay aron dili pod ang pag-anhin nato diri na tay mabitbit ba. Pero wala mi kapalit sudan tay kay Sige lang ako karon na lang. ikaw na lang mo kog sudan ug unsay gusto nimo ba. Na may kwarta ug unsay gusto nimo. Palit lang ko. Then si tatay pod karon day nga adlaw na-releasean po siya sa senior. Yung karon nga adlaw gikan si tatay dito nagkubra sa iyang senior. Nana ko ba iba nagkwarta tayo na pag kay kwarta karon oh. Karon pod na kay gusto nga paliton. Kapalit-palit ka ba? Bugas. Kapalit mo sa tatay bugas. Gikan mo siya sa kuan. Dito nagkubra sa senior sa. Nagkubra sa senior sa? Parang Bertag. sa Libertad dia ang kubrahanan dai. Oh. Dili day sa Aurora. iusa la tanan dito. Oh. Daghan pila ka barangay? Murag kuan ko ni ka barangay diri sa ako Aurora 44. Dia ang release tanan? Oh. Wala sa Aurora day sentro? Wala. Ah. Apan dili dungan sa Schedule ang barangay. Oh. Ah. Ako ma'am, magpasalamat ko inyong dako sa nga gid mo kalimot nako ma'am. Ako ma'am, wala pa gina inyong tabang patigil lisura nako kay labi na ron tay init wa gi kuan. Abi sa airport nga naglangan sa gisiyag hatod na rin na inyo inabang nga maabot nako. Salamat sa Ginoo tay ha. Sa Ginoo nga kuan. Salamat po ta sa nagpadala si Ma'am Pit Holmes then si Ma'am Labning. Pasalamat ta kay gipon nagpadala man gud po si Labning nga og kuan kanang 1,000 po diya ha nga na ning chat man siya sa kuha nga para sa imuha daw og mobalik ko dire. Atong pasalamat ta nagpadala siya 1,000 then ang kanang 2,000 ana mo na ang katong monthly allowance ni Ma'am Pit. Salamat ta sa ila ha. Kaya ma'am. Yan so karon mga katimtabang no dili na ta magdugay, muuli na mi kay basig muulan na pud ni. Ngit-ngit. Murag sige ulan diri tay. Ay Talagsara. talagsarapan. Bundak ko kalit ba no? Bundak rin undang dito na. Undang Kapila mi na bundak dito hunong. Hunong na pud. Then muwala moagi na pud ba? Wala. Ay siguro mga katimtabang nangay salamat. Ayan na to ni tapuson nangay salamat sa inyong suporta sa pag-like, comment, share sa atong mga video dako kay nagtabang para makapadayon pa ta sa pag abot og tabang sa uban nga nagkinahanglan. Sa mga nag-sponsor ani karon kay Ma'am Pit, kay Ma'am Ning, daghang kay salamat ha. Dili na natin itasan itong video kay mo pauli na pud karon kay mabdan ko lang. Atay, sino may magdugay tay ha? Sige, salamat. Salamat. Okay. Alumom na pud ang tay oh. Murag karutad taon murag muulan na pud tay. Alumom ng palibot ba wala adlaw. Bawal lagi Wala adlaw. Ya, kuan magadi radyo nga. Kunyo pag kunong kuso kay uwan. Sa unyo pa no. May hapit na sunod bulan. Oh, hapit na ginoon.
Tay, salamat kayo tay ha. Mo hinahina ni karong taon. Daghang kay salamat. Salamat kayo, ma'am. Daghang kay salamat sa Ginoo. Dire ra kutob na tong video mga tatabang. Daghang kay salamat sa wala pa naka-follow ani atong Facebook page, naka-subscribe sa atong YouTube Naranho Vlogs. Paki-follow and subscribe. Daghang kay salamat. Bye-bye and God bless. Dire ra kutob na tong video.